Nag-hire karon ang City of Naga LGU ug mga watchman alang sa 22 ka mga public school nga mobantay sa seguridad sa mga tinun-an. Samtang gitriple na sa Talisay City Police ang ilang pag-monitor sa mga eskwelahan sa Talisay City. Ang report ni Femari Dumabo. Gitugan sa mayor sa City of Naga nga nang-hire sila og watchman alang sa 22 nila ka mga public school aron maoy motabang og bantay diha sa seguridad sa mga tunghaan. Hired sa city government, gisulduhan na sa city government. Watchman odo, di kita kalikay tingali kung naagyo yung mga kuan pero at least naay gamay magtanaw-tanaw. Nitabang usab ang kapulisan ug mga barangay tanod alang sa mas hugot nga pagmonitor sa mga tinun-an, pagsiguro nga wala sila'y dalang mga hinagiban diha sa pagsud nila sa mga eskwelahan. Human sa laing shooting incident nga nahitabo sa sud sa usa ka eskwelahan nga nahitabo kagahapon sa Zamboanga City. Gipahinumduman usab sa mayor ang mga gidikanan nga momonitor usab sa ilang mga anak. It's the first responsibility gyud ng parent pa gyud magtanaw-tanaw gyud unsay mga di kayo maayo. Pero so far wala man gyud reported nga kanang mga abusado kayo diri sa eskwelahan. Samtang gitriple karon sa Talisay City Police ang ilang gihimong pagduaw ug pagmonitor sa mga public school sa Talisay City, ilabi na sa mga high school, pagmonitor sa seguridad. Usa na niini ang random usab nila nga pagsusi sa mga security guard kung seryoso ba sila sa ilang pag-inspeksyon sa mga tinun-an ug mga bisita nga mosud sa mga tunghaan. Gipasalig sa hepe sa Talisay City Police nga kada adlaw kini nga himuon. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.